Hello mga dudong, mga inday, welcome to my channel, ang Dude Store ta. Karon sabay ta dinhita sa kampo ni Juan, mag-overnight kauban ang ato ang family. Wala na plano pero na pursue. Tara, sabay ta dinhilang sa Dude Store ta. Tara. Welcome to Dude Store ta. Welcome Kampo di Juan. Hangin-hangin kayo. Lapihan din din ya. Ito lapihan. Ang lapihan. Wow, kalami sa hangin. Oh, kalalami ang hangin. Dili siya igaw. Dili siya tugnaw. Tanawang dagat, lubog lang yun ang dagat sa pagkakaroon. Hello. Lubog lang sa pagkakaroon, no? Tungkol sa Pabino sa iyang palas, orang palas. Alam ang hangin no dili tugnaw, mas tugnaw to. Dili bugnaw ang hangin pa. Mas bugnaw sa koan. Kalami sa hangin. Naon sa maning dagat karon? Dinhi sa kampo ni Juan, aduna kamoy maorderan. Kung wala kamoy baon nga dala, pwede ka mo mag-order dinhing dapita. Dili makabalaka kay lami kaayo ilang sudan, nindot kuyaw ang ilang kusinero, maayo kaayo mo timpla. Wow, ano gikaon? Ano gikaon niyo? Introducing akong nanay, akong ate ug ang akong first cousin nga gwapa. Ning dalit dia sa. Meribaw. Ning nasisa. Nasisa. Ning balik dia sa Mindanao. Sige liwat. Ning balik dia sa Mindanao, sa Davao. Dalalas daday. Kung may mo tanan ka mo, anto ka mo di. Wow. Ning. No ning, salamat sa atong gihatag nimo. Relax, relax. Ya. Mao kini akong mga pag-umangkon ng mga gwapo. Ayan, ready na pagkanindot sa ilang cottage so kalami tulugan. While waiting sa pagkaon sa panihapon kay giluto pa, manglingkod sa kita kay magpahangin-hangin. So nice. Diri namin nagsakay namin doon. Hayahay doon. Hayahay kaayo. Hayahay kayo sa pamatyag sa paminaw, kay hangin-hangin ang palibot. So kaning mga kabataan, nang lingkod pa, nagsabot-sabot noon sa ang ilang eksena. Kani silang tanan ay magsugod ang first cousins. Ingani sila ka-close. Bibo sila magtapok, magkahiyon sa mababae man o malalaki. Malipayon sila magtapok-tapok.
pa naluto ang para panihapon, gutom siguro ng kabataan, mag-TikTok lang sa daw sila. Kay dili pa man kabalo ang uban, tutorial lang sa birada. Paningkamot diha nga makabalo kaya. Okay, tama ng practice. Okay, shoot na. 10 seconds later. Masa ada ini? Go! Welcome to Dudes Torta! Bakit naman pala kasi? Dito sa mo yan, yan, dito sa mo ba? Malas mo Na bawal sa daw disturbo ang mga barako. Sa pagkakaroon atong suruyon diri sa abuhan kung unsa ang giluto nga ipakaon para sa tanan. Simple lang yun kini ang among paglaag kay naningkamot og pinaabtik nga laag. Ayan. Wow, panga. Tapos nilungag. Red rice. And may sinugba pa dyan na budburon daya. Budburon. Og magsugba mi og beer. Minum kau? Kasi di ba yung si nanay nga mainom tarat na. Istorya sa mo. A few moments later. Oh, nga ta. Simpleng handaan ng simpleng sudan. Tungod kay pinakalitra gyud kini nga laag, mokalitlag panawag, wala na daghang plano, diretso. Nay. Nay. Ang imong balon ato oh. Wala, nag-love-scene sila. Lang. Lang. Kasi nag-away ni mo dara yan. Kan? Kasi nag
nag-away ni mo? Ang hero ko. Unang dilita sa... Oo. Documentation pa ko. Guys. Hi, vlog. Thank you for the heart. Hi, vlog. Thank you for the... Ay, magandang vlog. Baboy na vlog. Yan, meron na yan. Parents. Hi, subscribe, Like and share. like and share and comment. Thank you. Nahulog. Bakit? Kando dong. Kaon ako. PM. Okay, after panihapon mag-video, okay na dinhi sa kampo ni Juan. Nasa to? Nasa to, guy? Ano tayo? Nga man. Tingog lang ba? Makabila. Aw. Pagay. Ha? Unsa? Ato. Tabang ang tubig. Kulang sa asin.
Kanino tanaw naginugdanay ang balod og kaya katong nao. Mura ka pasakan ano? Mura ka kusog na. Next morning. Ano nagalingan sa naglaga? Tulog pag uban 5 a.m. in the morning. Kami magsayog uli kina pamitambungan nga seminar or training. Good morning. So mauli nagkuyog lang gyud kay aron makabanding-banding. Good morning. Mauli ko kita. Unsa man mo gikapoy mo swimming or gikapoy mo TikTok? Sayaw. How dami guys sa inyo inindot yung TikTok kay na. Bisan pa sa panahon karon nga dili maayo dili nindot ang kadagatan, pero happy gyud kaayo ang tanan labi na kay ang pamilya ang imong kauban. Meanwhile. Yay, dagan kayong salamat Lord. Humanagid kami og overnight diri sa kampo ni Juan. Hantod sa sunod na to nga mga video sabay ta dinhilang sa Dudes Torta. Thank you for watching. God bless everyone. Sa pagkakaroon, bye-bye.